20 anyos nga gitumbok nga notadong motor napping sa lalawigan Sugbo nasikop sa Talisay City Police. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Yes, nakigalayo na karon Talisay City Police Station sa silinga mga police station diin nakapamiktimang maong suspitsado. Samtang nasuta nga modo sa maong suspitsado ang manguyab og babay o di ba kahabayot og makigamigo og mga lalaki aron pahuwamon og motorsiklo. Apan na nakapait kay di kini uli og ibaligya pagyud. Giilang dinakpan nga si John Matthew Canindo, 20 anyos, taga lungsod sa Sibunga. Nasikop si Canindo gahapon sa kadlaw na tul sa random checkpoint sa kapulisan sa may barangay Tabunok. Gisuwayan siya pagsitahuman makita nga way gisulob nga helmet alas 4:30 sa kadlaw. Apan inay mohunong, mipasutoy na hinuon kini og padagan sa motor ug nasikop human sa ginokdanay. Human masikop nasuta siya nga way lisensya, way rehistro sa motor ug nasakmitan sa 5 kagagmayng mga pakiti sa gidudahang shabu. Sa pakisusi, nasuta nga kinawak di ay ni Canindo ang motorsiklo dito sa Dakbayan sa Toledo. Gitumbok si Canindo nga nalambigit usab sa motor napping sa Dakbayan sa Talisay nitong Agosto 8. Ang kanyang motor di ay nga gidala is karnap ni siya. Nakuha niya sa Toledo pag August 12. Then pag-check na to sa iyang record, naasad ni siya ay kaso sa Lapu-Lapu City, same offense kaning motor napping. Atong gipang check ang mga previous incidents sa nangawala nga motor dinhi if the same suspect ba. Iyang modus maong pakigsuod dayon manguyab sa mga nanag-iya og motorsiklo nga may model nga 150cc pataas. Nasuta sa Talisay City Police nga may baligyaanan siya sa kinawat niyang motorsiklo sa Dakbayan sa Sugbo. Nakigalayon na ang kapulisan sa Highway Patrol Group aron masikop ang maong grupo. Adto dito ipanghatod ning mga motor sa atong pag-check, dili lang siya ang muhatod dito, daghan ang muhatod ani nga personality. Accordingly, ang kining iyang hatdan is mudawat lang og 150cc pataas. So mga mahalon magdunta kana mahalon nga mga motor. Nasuta sa kapulisan usab nga magsud gawas na lang si Canindo sa presuhan sukad sa tuig 2019 ug tuig 2020 sa kasong carnapping ug illegal drugs. Lan gipasangilan usab si Canindo nga mga og mga cellphone hinungdan nga panawagan sa Talisay City Police ngadto sa uban pang biktima niini sa pagduol silang buhatan og pagsangat og reklamo aron mas daghan pang kaso ang mapasaka batok sa dinakpan. Lan, Daghang salamat Femari Dumabok.